Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis og sa tanan diin kining atong Sibya na hiabot. Ingon man usab akong timbaya nga happy fiesta sa lungsod sa Tudela, ingon man usab sa lungsod sa Calamba. Ang ato nga kura paroko diya sa lungsod sa Tudela, si Father Lani Sereno. Happy fiesta, Father Lani Sereno. O ang atong kura paroko dito sa Calamba, Misamis Occidental, si Father Dodong Palma. Padre Dodong, happy fiesta. Ang ato nga gisaulog karon nga fiesta, mao ang fiesta ni San Isidro Labrador. Ang atong ebanghelyo karon ato nga kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dako nga gugma nga ikahatag sa sakatao ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala, kung buhato ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kaya ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunoa, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mao'y nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manlakaw o mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa, ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kinimaw nga akong gisugo kaninyo, paghinigugmaay kamo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa akong nagikasulti, karon mao ang kapistahan ni San Isidro Labrador, ang patron sa mga mag-uuma. Akong timbaya, greetings sa usa ka malipayon nga pagsaulog sa piyesta, bisa naa kita karon sa COVID-19, diin atong gi-observe ang proper distancing, proper sanitation sa kamot, ingon man usab ang wearing of mask. Ah, wala lang ko mag-wear og mask kay ako ra mang usa samtang ga tape ta ani. Naramang ko sa akong opisina. Busa akong timbaya sa mga katawhan nga naa sa ilang tagsatag sa kapanimalay, hinawton ta nga inyo kining gitan-aw, inyong gi-on kay ang inyong TV set, gi-on ang inyong TV set aron mo pakita kining atong Sibya, ang atong pamalandong. Kanya bisan wala kamo dito sa simbahan, ang pagsaulog sa kapistahan sa inyong parokya di sa Tudela, ang atong kura paroko mo si Padre Lani Sereno, o din na sa Calamba, Misamis Occidental, ang atong kura paroko nga si Padre Dodong Palma, sa gihapon kamo nakahimo sa pagtulunan nga atong nadawat sa atong mga ginikanan na kita una sa tanan sa dili pa ang lamisa adto gyud ta sa misa. Mao na nga karon kay nagtan-aw man kamo sa atong Sibya karon, nagpasabot kini nga naa gyud kamo sa pagtulunan sa atong mga katigulangan. Ang atong patron si San Isidro Labrador, ato gyud nga modelo kay siya usaman ka mag-uuma nga sa dili pa siya moadto sa iyang trabahoan, muhapit gyud siya sa simbahan. Unya mag-ampo didto nga lagi kay doon na may nasuko, na inggit o nasilos niya, moto nga gikuan siya, gipasakaan sa istorya kay siya nagbuhat ramang pod, usa ramang siya kamag-uuma sa dako nga hasyenda, gisultian nilang ilang kapatas, ilang dako-dako o gikasab-an si San Isidro apan iyang gihangyo pod ang iyang kapatas nga moadto kun doon na pa siya nahimo nga wala mahimo pag-adto ron sa kining tag-iya o gitinugyanan. Ilamang nakita nga mas dako pa ang iyang nabuhat tungod di ay kay si San Isidro samtang moadto sa simbahan o ginigtrabaho na niya, doon na di gitabangan din siya sa anghel. Muna nga makita ninyo ang iyang araro, ang iyang kining iyang usayan ani ang iya bang para uma naa ang usa ka anghel, kay ang anghel mitabang kaniya. Ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa
ni Hesus nga mingon, kung kamo akong mga tinunan, paghinigugmaay kamo. Kining si Manaha, ang ebanghelyo gahisgot yun o gugma. Nahinumdum lang ko sa bata pa ko, ngali mga 7 anyos, 8 anyos, nga naglingkod, ako kay mamati magugug. At unaw, doon ay mga lantugi, mag-istorya-istorya. O sa kapanahon niya na, si Padre Isoy, ang mong kura paroko, Padre Isoy Maglasang, gipangutana ni Noy Riming Abasolo, murag dako-dako sa simbahan. Ano siya, Padre? Ang imong wali, sige lang balik-balik. Sige lang agsulti o gugma. Nga, si Padre Isoy, simple lang ang tubag ni Padre Isoy. Padre Isoy Maglasang, ningon siya nga naman di ay ang parduhanon nagkahinigugma ay na di ay. Muhunong lang kong wali o gugma kun ang mga parduhanon dili na mag-away, kun ang parduhanon nagtuma na gyud sa kasuguan sa tong Ginoo. Ay wa ka taon katingog si Noy Riming, silanduhan nga matay naman. Pero di gyud ko mahinumdum ni anang maong eksena kay didto gyud ko og nakadungog sa ilang istorya. Muna nga kun ikaw gikan ining si Manaha, gikan sa Lunes hangtod karon ang atong ebanghelyo, sige gyud hisgot bahin sa gugma kana tungod kay wala manggunta magpuyo pirmi sa gugma sa tong Ginoo. Gugma hinoon sa alak, gugma hinoon sa kwarta, gugma hinoon sa kalibutan nga makapadala ka nato ngadto sa dautan. Mao na hinoon ang mipatigbabaw sa tong tagsatag sa kahuna-huna. Gani, gaaway man gani ang mga tao ron, batok nining social amelioration program or funds nga dili na nung nag-away nga mupadistansya kay naa ang COVID-19. Noy gaaway noon sa kwarta. Muna nga, di binasala sa mga kapitan, di binasala sa mga mayor. Kay ang gitugyanan yun sa pagpanghatag, ang DSWD man. Muna nga, ang DSWD. Nga nubitaw ang inyong listahan 2015, nasayop yun mo. Muna nasayop yun mo kay ang inyong listahan 2015 man. Kagahapon, nagtanaw ko sa TV niya, doon ay 94 years old, nga wala in town katagai, o kining SAP, kining social amelioration lagi, wala katagai kwarta. Nga, gipangutan na siya, nga, manang, nga naman nga nilinya pa man ka, isa, kinsa man ay mulinya, nga nangamatay ng mga akong mga anak, nagpuyo na malangko, mitipon malangko ng akong amiga, nga naman di manang, siya, wala mang ko tagai o kining social amelioration fund. Mutong adto adayon ang DSWD o gipangutana. Niingon man noon nga na wala mang guna siya ma-appeal sa lista na 94 years old, 94 ang edad sa tiguang, wala in taon matagai. Amot na tagaan baka to kay kining wala man gibalik sa TV. Ah, hinaut unta nga mabalik to siya kung natagaan pa yun in taon. Kaya kung diri lang to, kita na lang tingali mo hatag, uy, kay nilinya pag yun itaw ng tiguang, may man gani, kay murag, tiguan pa kayong tiguang, 94 years old. Muna nga, kining, ang tinuod nga nahigugma, mutuman sa sugo. Unya, kinaghisgota o gugma, mauni ang gipakita sa atong patron, nga si San Isidro Labrador, nga nahigugma siya sa tinuod. Munang muampo gid siya sa Ginoo, unya muna nga mitabang gid siya sa kining iya pong isig kataw. Ang unya mi padayo ng atong ebanghelyo nga miingon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. No greater love than this, than to lay down one's life for his friends. Kuyaw yung gayon ni, no? Kanabang tungod kay ikaw na higugma, ikaw mo alagad. Kunya sa imong pagpangalagad, dili gali nimo tan-aon kun sa imong sakripisyo asa na kutob. Bisan naa sa bungaw sa kamatayon, ikaw mi alagad gihapon. Muna nga saludo gyud ko sa tong mga frontliners. Daghan kayong mga doktor nga nangamatay, daghan kayong mga health workers nga nangamatay. Nag-alagad sila sa mga nataptan
sa COVID-19. Musa atong iampo ang atong mga doctors, atong mga nurses, atong mga barangay health workers, atong mga sundalo, ang atong mga kapulisan, ang bisan ang atong mga kapitan. Ayaw lang naanabagoy na higugma nga masuko sa mong kapitan. Kana nagtuman malampun sila sa ilang gibuhat, ilang gipatuman kanila. Muna nga, hinumduman yun nato ang maanindot nga pulong karon nga gisulti sa Ebanghelyo. No greater love than this, than to lay down one's life for his friends. Walay mas nindot nga gugma nga ikapikita sa usa ka tawo ngadto siyang gigugma gawas kun siya andam nga muhalad niini bisan pa sa bungaw sa kamatayon pagkaanindot nga pulong. Inautunta nga kini ato pod nga napuy-an nga ato pod nga nasinati labi na gayo dinha sa atong mga ginikanan. Ang atong mga ginikanan mo mo yun ang atong true friends. Ako bitaw mahinumdum ko ba nga kining ang ako kunong mama, sorry ha, musulti ko pirmi sa akong mama, eh, Mother's Day magumi atong Domingo. Ang ako kunong mama, katulo ko no, murag mamatay sapit sa September 8, sa September 23, o sa September 20, namatay na yun sa September 28. Unya, ang gisulti yun sa akong igsoon, nga si Marian, mingon siya nga, iya daw giingnan si mama nga, ma, ayaw na lang pag-wili na mo, kay dagko naman mi, nga, mga tiguang naman mi, nga, kumulakaw ka, lakaw na lang. Nga, namatay ang akong mama sa pagsulti, ana, mura pag, ato bang ma, mabati na to ba nga, ang gugma sa inahan, nga magpabiling yun siya, magpakabuhi yun siya, basta iya lang mahatagan o pagpangalagad ang iyang mga anak. Nga maog yun ang tinuod nga tiunay nga timaan sa gugma. No other love, kinabitang no greater love than this, than to lay down one's life for his friends. Nga ang labing dakong gugma nga ikahatag so sa katawang ato sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Suslisura, no? Pero saludo yun ta sa mga tao nga nagpakamatay, atong mga sundalo, ngadto sa mga panggubatan, ilang giula ang ilang kinabuhi alang sa ato nga nasod. Muna nga saludo kita sa mga tao nga naghalad silang kaugalingon, nga labi na gayon nining dili makita nga kaaway nining gubat sa coronavirus. Din ang ato nga mga health workers nagmibato kanila. Nga, sa ato pa di ay, ang ato yun di ay nga pagtulunan, ang una yun, mao, nga importante yun, nga mahisama kita ni San Isidro Labrador, nga sa dili pa mo trabaho, mo ampo, mo nangakirong adlawa atong gisaulog ang piyesta ni San Isidro Labrador. Ikaduha, nga ang timaan sa tinuod nga gugma mao gyud ay ang pagpakamatay alang ni adtong iyang gihigugma. Ug kinsa man gyud naghimo pud ini nga atong Ginoo si Jesucristo nagpakamatay siya sa cross busa atong pong pangwal atong pong pangutan-on nga atong kaugalingon kun kita andam ba nga mohimo ni ini andam gyud labi na nga atong mga ginikanan dili materyal tanan pero 99% ang mga ginikanan na higugma gyud silang mga anak ug andam magpakamatay para sa ilang mga anak. Unya, ang gihisgutan na po din eh, nga ang anaa na higugma kaniya, mamunga ug bunga nga mulungtan. Nindot kayo nino kay, kanabang kung kita na higugma sa itong Ginoo, mamunga yung tagbunga nga mulungtan. Kanabang maningkamot yung taba, bisan pa sa mga tentasyon. Maningkamot yung taba nga, bisan pa naa ang mga kalibutanon pero sa gihapon ato yun nga gitisok o gipunting ang atong pangunauna ngadto sa dalan sa gingarian sa atong Ginoo ug mao tungod ni ana wa ta magpatintal ug namunga tag mga maayong buhat. Hinautunta nga mao kini ang gabayan nato sa atong kinabuhi. Una ang atong patron din atong gisaulog ang piyesta karon si San Isidro Labrador nga maampuon nga sa dili pa mo adto sa trabaho mo ampo utungon ni ana
tabangan siya sa anghel. Ikaduha, nga ang timaan sa tinuod nga gugma mao ang kamatayon o ginigipakita sa tong Ginoo nga si Jesucristo nga midupa sa krus o gingom na usab sa atong mga ginikanan nga anda magpakamatay sa ilang mga anak. O ikatulo, nga ang tinuod nga nahigugma mamunga gyud o bunga nga mulungtad hangtod sa hangtod. Nga dili niya iyang dili niya tan-aon o dili siya magpatintal aron malukapa siya sa mga butang nga kalibutanon kun dili iya yung gitutok ang iyang tan-aw ngadto sa tung Ginoo sa dalan sa kaluwasan nga mao ang gingharian sa langit. Igsuon ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa tung Ginoo sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayod malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Uban sa pangaliya sa Birhen sa Kuta, ang inahan natong tanan, ang Birhen Maria, ang Ginoo magapanalangin kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.